Sweldo na sab. Say palit ko og iPhone karon ba kung dili sapatos. Accessories baka sa kuan sakyanan. So kay gwapo. Ay, Biyernes karon, magusik-usik ta karon og kwarta. Ay ay ka. Ela, ela, ela. Pre? Ah, ah, pre. Ah, ganina pa ka nanawag, pre? Ay, wa ko gabantay, pre. Ah, wala wala mo ko ng signal diri sa na, nako sa kuan, pre, wala wala signal ba. Ah, sa ato, pre. Akong utang. Ingon ko sweldo. Ay, ay oo, di ay karon man ding sweldo. Ah, oo, tama di pre, karon ding sweldo di. Ay, kuan pre kanang lagi pre, oh, sweldo karon pre, nadawat na na akong sweldo pre, pero grabe kalta sa agency pre. Eh. Oo, tapos bawas pa sa SSS, Pag-IBIG, grabe ang bawas pre. Wa, wa na nabilin pre. Wa, na, wa lagi nabilin pre. Pasensya gyud kayo pre, pasensya gyud pre. Sa sunod na lang gyud pre. Sa sunod na lang. Ay kabala ka pre kay ikaw gyud. Amigo biata, amigo biata. Ikaw gyud akong priority. Ayun lang siguro, grabe kaltas pre, grabe gyud ang kaltas pre. Pasaylo ako pre, pasaylo gyud kay ko pre. Amigo biata. Eh pre, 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 wala wala mo si pre. Hello pre. Sensya lang pre, sa sunod sweldo lang pre. Sunod sweldo pre, pre. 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 Wala wala. Pre. Pre. Sige paningil eh. Eh. Laag taron. First Friday mas man ron. Pila kaya kong i-offer ba? Ah, sinsilyo ra eh. Sinsilyo ra to ihatag ron.